Tama ka. Dira ako. Ay, inana. Wala. Kanina lang yan, ana. Di mo ba? Lay, ate kain mo sa lay na lahi ko patis. Nakadaghan ng salamat kay Dayo eh. Di pa kita. Sige, Nakadaan sa gamay, sa karaw. sige pakita mo ha Kay dati. mo. Ay mo Sa ba kauban pakita. niya ni. Nagako makainin. Gamay ito. Wajina na kayo, wajina ka na. Gamay. Dahil ikaw na ikaw ng plato di ha? Oh, di mo. Di pa kita ang baon ni Mimi. Wajina ka daw, wajina bahay. Agi binuo. Atay na mo. Ay, video na ninyo. Ay! Ay! Pumunta ka na! Ano ba kita? Tika mo. Day. Oh. Lamat ko. Salamat, Day. Way sa kayan. Way sa kayan. Salamat sa among mga baon. Awa, kita ko sa motor na. Uy, parehas na asli. Dahil bisa wala lang gabi eh. Day, thank you, Day, ha. Go. Ay, sa amin. Salamat. Salamat. Di lagi kumakuha na aning sa front. Sweetas na ba ginasiya? Igo na, uy. Igo na, uy. Kay gitagana kita glitson. Mangayo pag misitas. Ako i-drive today. Salam, uy. Ako i-drive today. Ako lang lagi, kaya okay ka eh. Sige na. Manghapit pa. Lagi kayo kantarin mo lang talaga. Salamat sa baon.